Mamanggid na ang kamatuoran nga kita piniyalan lamang sinaligan sa Dios sa tanan nga aniya kanato og mahimong kwaon bisag kanusa murag katawanan bitaw at tagan kag buhunan imong iputos sa panyo. Hataga kay kag pununan, imo ginag inegosyo aron makaginansya. Istrikto magkaya ka mo na nga akong gitaguan. Wala kay hinungdan nga sulugoon. It is about us. We have been trusted. We are only servants. And if we forget that we are servants, kita'y alkansi. Kay na ay nagpaabot nga sinot sa dili mudawat sa hari sa mga hari. Karong umabot ka Domingo is the celebration of Christ the King. Kung kita mahimo Ginoo eh, ibaw mo ko sa mahimo nato sa Ginoo, pasalamat. Puro magina mahimo nato sa Ginoo, di man ta ka binuang niya. Ano man kay Ginoo gud siya? Di sa takasaway niya, tiginuugod siya. Magkadaig ta, magkasimba, ano man, kay utangan ta. Pinayalan ng ta. Sinaligan ng ta, huwag kita atua. Galing lang, sumapa. Ang paningamot sa tao, kalibutan na kayo. Ang paningamot sa tao, luwas na kayo. Munang eskwela, elementary, high school, college. Puro na para sa lawas, puro na sa status sa tao, para sa dignidad sa tao. Sa iyang pagkakalibutan, nalimta niya ang bahin sa iyang kalag. Munang sa Muslim, mga bata pa kayo, mag-memorize na og Quran. Mga Hudiyo, bata pa kayo, mag-memorize na sa Torah, ang ato saag-saag, dus kadako sa kakuwang sa gihatag unta sa Dios. We are entrusted not only of material things, we are also entrusted with the spiritual things. Sino kang naghimo ang Ginoo og simbahan? Apan ang Katoliko daghan kay di manimba? Ugusa ginahuna-una ba? Ha? Ang Diyos nga naghimo kanimo gibinan ikaw simbahan aron mo simba ikaw kaniya. Unya dili ka mo simba og dili ka mo simba ikaw kansi. Ngano man kay ang Ginoo wa manginahanglan nimo, ikaw mo'y nanginahanglan og Ginoo. Una siya sumapa dito sa Saudi. O dili kay ka musud sa moske sa panahon. Sa oras, ikaw unta gayud magampo. Naay mo tawa, oy, magdaog latoson ka. Ganong wa ka dito. It is time for prayer. Why are you not praying? So yun na kag latoson lagi. Muna sa ikuan. Inautunta nga sa atong pagpamalandong atong tanaw ng atong kaugalingon sa atong pagkapiniyalan, sa atong pagkasinaligan, sa atong pagkabulahan kung mutuman ta sa kabubuton sa Dios. There is always a reward. Na po, kasalaping bulawan gihatag, iyang ipatubo og laing na po. Og niingon ang hari, sanglit kasaligan ka man sa gagmay nga butang, piyalan ko ikaw sa napuno ka syudad. It just goes to show that if you do what you're supposed to do according to the will of God, there is a reward that comes to you. Di ka buhat gani na kwaon hasta ang gamay nga anak kanimo, because you cannot be trusted with what God has given to you.
Sa ngalan sa Manog sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Manindog.